Puluhan sa mga balita sa Saturday 47. Kapulisan, nagpaabot pa sa kamanduan. Human gipahuno ni Presidente Rodrigo Duterte ang pag-operate sa online sabong. Tanang pampublikong tunghaan sa Mandaue City, makasugod na sa ilang face-to-face classes karong Mayo 15. Konsehal Eugenio Gabuya, nakadawat og hulga sa iyang kinabuhi. Ang gulo sa politika sa pag-ambush ni Lieutenant Colonel Barandog ug iyang asawa gisalikway sa kapulisan. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug katawhan kutos maabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan mayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug kini ang tulumanon sa nag-unang kasayuran nga angay natong masayran. Sa nga ni Danica Caballes, ako si Dennis Tabar ug kini ang Saturday 47. Og karon sa kumpletong detalye sa atong mga balita, mga kaigsoonang Muslim dinhi sa Dakbayan kung Dakbayan sa Lapu-Lapu ni sa ulog sa ilang Eid al-Fitr o pista sa Ramadan kahagahapong adlaw. Samtang nasayran nga karong adlaw gideklarar nga regular holiday subay sa maong okasyon. Ang kasayuran ihatod ni Patch Anthony Inso. Gisaulog sa mga kaigsoonang Muslim sa siyudad sa Lapu-Lapu ang Eid al-Fitr o Feast of Ramadan kagahapong adlaw. Ang Eid al-Fitr mao ang pagtapos sa pagkuasa sa mga kaigsoonang Muslim sud sa buwan nga gisugdan adtong Abril 3. Matod ni Saad Mimbala o sa Tabligh for Islam sa moske nga nahimutang sa sitio Iba, Barangay Basak nga ang Eid al-Fitr panahon usab kini sa ilang pagpasaylo hilabi na sa mga tawo nga nahimuan nila og sa laod. Gawas niini pagpakita usab kini og paghigugma sa usag-usa ngadto sa ilang isig kaingon. Eid al-Fitr lipay-lipay mi murag ka na dito sa pista. Muna si pista sa amua Eid al-Fitr. Nga mga umigpasaylo sa among mga sala sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ug kadausa namo kung nami masulting nasuko siya namo mga pasaylo og pasaylo mo nay pinaka-importante sa amo nga mga Muslim. Sumausab ni Amruddin Maruhum o sa ka Bilal nga tungod kay pagsaulog man sa kapistahan sa Ramadan ang Eid al-Fitr, hinungdan nga o sa kasalo-salo ang ilang gihimo kagahapon uban sa ilang mga sakop sa pamilya o sa kinatibuk ang Muslim community. Nag-celebrate mi sa labas, katulad ng maligo sa dagat. Kaya ba sa inyo? Pag-enjoy, kana makuan bisag saan kami pumupunta. Yan. Tapos pamilya din ang aming kasama. Panghinaot nila nga padayon silang buligan o mga grasya ni Allah sa maabot pa nga mga katuigan. Nasayran nga karong adlaw gideklarar ni Presidente Rodrigo Duterte ang regular holiday subay sa maong kasaulugan. Patch Anthony Inso, CCTN News. Kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo magpaabot pa sa formal nga kamanduan gikan sa Campo Crame labot sa pag-operate sa batok sa online sabong. Kini human nga gipahibaw sa Department of Interior and Local Government nga ipaundang na ang maong matang sa sugal nunot usab sa mando ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. May pagkawasog kamanduan sa Presidente Rodrigo Duterte paghunong na sa operasyon sa online sabong nunod sa rekomendasyon sa Department of Interior and Local Government kundi DILG bisan pa man nga nagkuog nga masulod nga kwarta sa panudlanan sa gobyerno niini gikan sa buhis. Apan bisan pa man niini dili pa makapatuman ang kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo bisan pa man nga doon na pamahayag ang palasyo may kalabutan sa mong matang sa online nga sugal sanglit magpaabot pa sila sa formal nga order gikan sa Campo Crame. Mato ni Police Lieutenant Colonel Maria Teresa Makatangay, Information Officer sa Cebu City Police Office, nga kinahanglan sila og suwat mando aron na maimplementar nila kini sa legal nga pabaagi. As a matter of protocol, we have to await for directives coming from headquarters because we need to have a document showing that indeed these kani mga franchise ani nga mao nga mga entities engaged in isabong are already cancelled.
Because lisod kung karon nga higayon, magsugod ta og panakop and then wala tay may pakita nga cancel na ang ilahang mga franchise or permits. Mibahan si makatangay nga kung magpadayon nga mag-operate o magpasugal ang mga online sabong operators bisan sa kamanduanan ni Presidente Duterte ilang gyud kini nga dakpon apil na ang mga nanugal. Mamahimo-hinon nga ang lokal nga kagamanan sa siyudad sa Sugbo makaluwat og kamanduan sa pagpasira sa mga online sabungan nga nakalukat og business permit. Well, kung wala na sila ana nga mga franchise, no, like totally gi-cancel na, it will render their activity as illegal. So, panakpon gid sila tanan. And then sa ilaha magipang-apply nga mga areas kung asa sila nagpa-duwa, well, I think the city government can order their closure. Gumikan ini gipanglantawan karon sa kapulisan sa siyudad sa Sugbo nga mogara na usab ang tigbakay tungod kay wala naman ang online sabong nga tungod nini gilauman ni makatangay nga adunay sunod-sunod nga pagpangronda. Iyang gipasabot nga walay problema kung nga magpaaway lang og ang mga manok ang mga tao nga walay pusta apan kung mahibaw-an nga nagpinustaan na kini diha na mosunod ang kapulisan. Yeah, well, di man gid siguro I don't know ang kultura man gid siguro na sa Pinoy no nga pastime nila ang sabong. Well, kung magduwa ra sila ana, wa man ay problema, no? But once that aduna nay kwarta nga involved, sugal na sila, nagpustaay na sila, that makes that particular activity illegal. And that's where the police will come in. Auhag sa kapulisan sa publiko nga likayan ang pagpanugal sa mga tigbakay, sanglit dili sila mo pasaylo kung nadagpa na sila sa tigbakayan. Arnold Bustamante, CCT News. Ruta alang sa mga public utility vehicles nga moagi sa Cebu-Cordobaling Expressway padayong gitun-an sa habig sa LTFRB 7. Mao nakig-alayon karon sila sa mga local government unit aron mamahimo nga sayon ang pagpatuman niini. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Nagpadayon ng pagtuon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board 7 alang sa posibleng pagbutang og ruta sa public transport vehicles nga mangagi sa Cebu-Cordoba-Link Expressway. Dungan kini sa paninguha nga mamahimong hapsay ang pagbiyahe gikan sa mainland Cebu paingon na sa Mactan Island ug vice versa. Matod di LTFRB 7 Director Eduardo Montialto nga gikonsidera sa ilang pagtuon ang point-to-point nga destinasyon, epekto sa trapiko ug amplitihan. Sa kasamtangan, anapa sa tulo ka mga ruta ang ilang nakita. Maong nakig-alayon usab sila sa mga local government units sa Metro Cebu alang niini. Ay isa ka ruta siguro gamay lang nga padulong sa Lapu-Lapu City. Depende na sa traffic situation na to sa di ba ta mo puno og mo congest na nang hinuon kay man developmental route pasabot dili gid ni bag-o gini siya nga ruta, bag-o gini siya nga mga ruta then bag-o nga volume of units ang atong mabutang. Kung mahinayon man ang mga plano, mamahimong makaagi sa kapin 8 kilometros nga expressway ang mga bus ug modern jeepneys. Adunay posibilidad usab nga mumahalog jutay ang mamahimong plitihan alang sa makasakay sa maong ruta. Mulanat nga to sa pipila ka buwan ang ilang pagtuon uban ang CCLEC management una pa isumiter sa ulohang bahin sa LTFRB ug mahatagan og circular order. Kung kinahanglanon gyud do na pwede man ta mag-interim nga mga units nga mo agi din ha. Sabot pwede tang maghimo og special permit nga ang uban nga mga ruta karon nga pwede na to ipaagi dito. Very minimal lang siguro. Ipanginaut sa habig sa LTFRB 7 nga mamahimong malampuson ang mga pagtuon alang sa mas hapsay nga pagbiyahe sa ikatulong taytayan kana kung makauyon usab ang mga operators sa mamahimong sangputanan sa maong plano. Gian Navarro, CCTN News. Miauhag ang Archdiocese of Cebu sa publiko nga iampo ang kalampusan sa pag-deliberate nga mamahimo sa kinabuhi ni anhing Arsobispo Chupilo Camomot. Karong adlaw mag-abot ang hugpong sa mga opisyal sa simbahang Katoliko sa Vatican City aron tun-an sa katapusang higayon ang posisyon sa mao nga Sugbuanong Arsobispo. Matod sa ilang gipahibaw nga mao kini ang labing importante nga proseso aron maaprubahan ang iyang posisyon o iduso ngadto sa ni Pope Francis. Kung mauyunan na sa Santo Papa, mahimo nang madeklarar nga si Camomot isip venerable o padayon nga hangtod nga mamahimo kini nga santos.
Tanan nga mga pampublikong tunghaan sa syudad sa Mandawi ang nakapahigayo na kung makapahigayo na og limited nga face-to-face nga klase karong nga Mayo 16 sa kasamtangan. Way klase ang tanan nga mga pampublikong tunghaan sa mao nga syudad tungod sa umaabot nga eleksyon. Ang DepEd ni suspenso sa klase sud sa duha ka semana gikan sa Mayo 2 hangtod sa Pitsa 13 aron matagan og higayon ang mga magtutudlo nga makapuan sa ilang kung makatrabaho sa ilang electoral functions alang sa umaabot nga national ug lokal nga eleksyon. Matod ni Dr. Nympha Bungo, ang superintendent sa DepEd Mandawi, 44 ka mga pampublikong tunghaan ang makapahigayon og in-person nga klase og usa na lang katunghaan ang padayon nga ni-comply sa requisitos. So ato na yung matudluan o ba yung atong mga bata, labi na yun ang kaning atong kinder to grade 3. Matudluan sila sa pagbasa, sa mga basics ba. Gipasidan-an sa Department of Social Welfare and Development kon DSWD7 ang publiko batok sa mga scammers nga manghatag og forms nga musaad sa paghatag og financial assistance. Din matod ni Lia Quintana, ang Information Officer sa DSWD7, nga ilabi na karong nga election period. Din ang uban kanila ang mugamit pa sa pangan sa ahensya o politiko aron mangilad. Gitugaan ni Quintana nga ang uban musaad og paghatag sa 5,000 pesos ngadto na sa 10,000 pesos isip ayuda gikan sa DSWD. Apan sila maningil og kantidad alang na sa pagproseso sa mao nga dokumento. Tambag sa opisyal gadto sa publiko nga klaruhon una ang impormasyon nga ilang makuha gikan sa mga staff sa Local Social Welfare and Development Office. Gawas ni ini, gitambagan usab ni Quintana ang publiko nga dili mo share og mga fake news online aron dili kini makailad sa mga katawhan. Makadawat og financial nga pahalipay gikan sa dakbayan sa Talisay. Ang Talisay nun nga si Lucille Dihos nga nahimutang sa top 3 sa licensure examination for teachers. Si Mayor Samsam Gulyas mingon nga iya kining hatagan o pahalipay diin dungog kini sa Talisay. Una niini ang Talisay City College na tukod gumikan sa paningkamot sa mga Gulyas diin gisaway kini sa ilang mga kaatbang sa politika. Gani gihimo kining isyu karong umaabot nga eleksyon. Masunod, Konsehal Eugenio Gabuya nakadawat og hulga sa iyang kinabuhi. Kana og uban pa mga balita sa pagbalik sa Sire 47. Balik sa ato mga balita, Commission on Elections Cebu City andam na sa umaabot nga national ug local elections karong Mayo 9. Final testing og sealing sa mga vote counting machine ipahigayo na karong Mayo 5, adlaw kana nga Huwebes. Ang kasayuran ihatod ni Decime Padilla. Nagkanayon si Commission on Election kung COMELEC Cebu City South District Election Officer Marilu Paredes nga all systems go na sila alang sumaabot nga May 9, 2022 national ug local elections. Kay pila ka adlaw naman lang ang paabuton eleksyon na si Paredes miasoy nga sila gimanduan sa COMELEC Manila nga ang mga electoral boards mo verify sa correctness ug quantity sa official ballots nga gibutang sa Cebu City Treasurer's Office. Gawas lang sa mga pipila ka mga dokumento sa masasupply nga gamiton sa final testing and sealing nga himuon karong Mayo 5 adang Huwebes, kumpleto ng ubang election para Fernalia. Ang final testing and sealing himuon sa kadayang voting center sa syudad sa Subo, diin kadlawon sa May 5 ipadala ang mga VCM, ballot boxes ug batteries sa mga voting centers. This is a very important activity kay we will test the functionality of the VCM if it will be ready for use on election day. In case na ay problema sa VCM on FTS day, ato na nang ma-resolve. And then if ready for use na siya on election. Natay contingency or instructed na ang mga EBs na if ever wala na contingency machine, we will wait for the other cluster precinct na
for them to finish, and then we will use their machine. Nasayran ang Cebu City dunay 964 ka clustered precincts, diin 520 ini sa South District ug 444 sa North District. Kay numduman nga dihang miigo ang bagyong Odette Disyembre sa miaging tuig, dagang tungaan ang nangaguba hinuon si Guni Paredes nga magamit nila kini og dunay mga voting centers nga butang og makeshift tents kun pananglitan dili kaigo ang mga lawak sa ringan. Karon siguro nakaano naman sila. Wala naman may report na dili sila ready for election gikan sa mga Desime Padilla, CC10 News. Traffic Enforcement Agency of Mandawi kun team mipahimangno nga idili ang pagparking gawas sa mga tunghaan nga gamitong polling center atol unya sa eleksyon. Matod ni Edwin Humawas, ang team officer in charge sa team nga dili ang pagparking kung idili ang pagparking 100 meters gikan sa gate sa tunghaan. Hinuon matod ni ini nga tugtan ang one side nga parking sa tuong bahin sa karsada sa matag eskwelahan. Matod ni ini nga way isira nga karsada apan na mupakatap sila og usa ka personnel sa matag polling center. Para nindot ang kuan pag adto sa kada eskwelahan madali ra nya moto safety sa atong mga mamutaray muna atong giplano sa team. Commission on Elections sa siyudad sa Mandawi ni pahigayon usab og final briefing sa kapin 2,000 ka mga individual nga mohatag og serbisyo atol sa Mayo 9 nga eleksyon sa Mandawi. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Nipaubo sa final briefing ang mga individual nga mohatag og serbisyo ato sa Mayo 9 nga eleksyon sa Mandawi. Gipahigayon ang final briefing sa Mandawi City Cultural and Sports Complex. Diin gibahin sa duha ka batch ang kapin 2,000 ka mga individual. Kini gipahigayon aron maandam sila sa mga importanteng buhaton atol sa piniliay. Ang mga reminders na namo kung unsay i-submit diri after na sa election, unsay kinahanglan niya dadon padung sa ilang polling places, unsay angay buhaton during election day. Si Dr. Nympha Bongo, superintendent sa DepEd Mandawi, nagkanayon nga walay ni back out nga mga magtutudlo sa pag-serve sa eleksyon. Hinuon bisan pa niini, aduna sila 15 ka personnel nga on standby. Matod ni Bongo nga andam na ang DepEd Mandawi para karong Lunes nga piniliay. Ang atong mga teachers ug mga staff ready na gyud sila. Ato sa mga classrooms ready na. Nalay mga minor nga kanang kulang, nalay mga ginagmay nga kulang. For example, kanang mga suga, yung anak, pero ready na ang ato yung mga eskwelahan. Ang COMELEC Mandawi nagkanayon nga andam na usab sila sa umaabot nga eleksyon. Matod sa buhatan nga gawa sa vote counting machines, na-deliver na ang tanang election paraphernalia nga kinahanglan sa piniliay ngadto sa ilang buhatan ug sa City Treasurer's Office. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Konsehal Eugenio Gabuya Jr. giingong nakadawat og hulga sa kinabuhi. Samtang Comelec Cebu City malaumon nga ang piniliay sa syudad sa Sugbo karong Lunes hapsay og malinawon. Ang kasayuran ihatod ni Desime Padilla. Bisan og wala midagan sa maabot nga May 9, 2022 national ug local election si Konsehal Eugenio Gabuya Jr. apan giingong nakadawat gihapon kinig hulga sa kinabuhi. Kini human ganihang buntag dihang nahibaw siya nga dunay giingong suwat diha sa ihang panimay nga kill zone ug sigun pa matud pa sa ilang mga tawo sa ilahang lugar diha sa Cogon Pardo dunay nagpasalbar nga nakamotor og naglabay og botilya. Gimugatan hinuon ni Gabuya kinsa naa na sa iyang katapusang termino isip konsehal sa syudad sa Sugbo ug miyembro kini sa Bando Osmeña Pundo Kauswagan kun BOPK nga wala siya mahadlo kay siya nagtuo nga kini politically motivated. Well, it's obvious, no? It's very obvious nga og imong tanawon usa gina sa mga buhat sa pagpanghadlok sa nas buhat nga haron
isuppress ang pasan sa pagbutar sa mga kandidato nga limpyo, ligdon o angayan sa katungdanan. Subay niini si COMELEC Cebu City South District Election Officer Marilu Paredes miingon, ang Cebu City wala maapil sa election watch list areas. Dugang sab ni Paredes mahitungod sa kaluwasan sa mga kandidato gubang government officials, ang kapulisan ang dunay jurisdiksyon ini ug sila sa COMELEC magpaabot lang sa rekomendasyon. Starting May 9, 2022, this is for the future of our children. So they must vote wisely, and for the politics to observe kanang unsay joy kinahanglan buhaton on election day, no campaigning, no wearing of shirts, campaign t-shirts na naadjud ilahang ngalan, and then they must not roam around and campaign kay bawal man jud na siya. Kay ang campaign period will end on Saturday. Malaumon sa bang COMELEC nga ang syudad sa Subo atol na unya sa piniliay, malinaw ug hapsay. Dungan sa pagbutyag nga ang ilahang mga partners nga ngandam sa aron masiguro nga magmalampungson ang umaabot nga bugnong lugay nun. Desime Padilla, CCTV News. Subling gibarugan ni Presidente Rodrigo Duterte nga way kandidato sa pagka-presidente dinhi sa nasod ang iyang i-endorso karong eleksyon sa 2020. Maong giawhag niya ang mga sakop sa gabinete nga likayan lang una ang pagduso aron dili na mosamot pa ang mga ekspekulasyon. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Sa gihapon, gihimugatan ni Presidente Rodrigo Duterte nga wala siya i-endorso kinsa ang musunod nga presidente sa nasod. Mao kini ang naimong pamahayag usa ka semana sa dili pa ang adlaw sa eleksyon karong Mayo 9. Atol sa pre-recorded public address, nakita sa presidente ang mga espekulasyon gikan sa publiko may labot na sa mga nanagan karon. Samtang daan na kining namahayag nga magpabilin kining neutral ning naghinangat niyang pagtapos sa iyang termino. It's not that as president, I have to go where my duty mandates me to. Pero ulitin ko, you better disabuse your minds about getting into guesses and assumptions. Wala akong kandidato pagka-presidente ngayon hanggang Disyembre. Yahog usab nini ang mga sakop sa gabinete nga likayan lang una ang pag-endorso sa ilang gusto nga kandidato pagka-presidente. Kini aron kalikayan nga mosamot ang mga hungihong ug espekulasyon kalabot sa ilang suportahan nga mo'y modumala sa sunod nga administrasyon. Kayo mag-remain neutral lang rin. Kung may kandidato ka, just keep it to yourself and vote. But let us avoid endorsing any candidate so that there will be no second guesses or implications that we are supporting this candidate or that candidate. Sa nasayran, giendorso sa presidente ang pipila ka mga kaalyado nini sa Subo sa ilang tagsa-tagsa ka mga gidaganang posisyon atol siyang pagbisita sa Subo niyadtong Marso 31. Susama usab ang gibuhat nini ngadto sa mga kaalyado kinsang nidagan pagka-senador ubos sa PDP laban. Sa gihapon, gipanginaut mismo ni Presidente Duterte ang kaligdong ug kalinaw ning umaabot nga eleksyon. Gian Navarro, CCTV News. Musunod ang gulo sa politika sa pagbanhig ni Lieutenant Colonel Chuck Barandog o giyang asawa gisalikway sa kapulisan. Kana ugupan pa mga balita sa magbalik sa Sayre 47. Balik sa ato mga balita, ang gulo sa politika sa pag-ambo sa magkiayong Chuck ug Ibon Barandog gisalikway sa kapulisan sa syudad sa Sugbo. Work-related o personal nga kinabuhi ang gitutukan karon sa Special Investigation Task Group. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante.
Human masuta sa inisyal nga investigasyon nga walay kanabutan ang dagan sa nagsigabot nga eleksyon ang pag-ambo sa magtiayong Police Lieutenant Colonel Chuck Barandog ug Yvonne niadto nga Domingo sa gabi sa dalan Pope John Paul II ilanang gisalikway ang anggulo sa politika. Mato ni Police Lieutenant Colonel Maria Teresa Makatangay, Information Officer sa Cebu City Police Office, nga sa pagkakaroon nakatutok na sila sa trabaho ni Barandog isip usa ka police official nga posibleng nasuko kaniya. Nagpasabot kini sigon ni Makatangay nga ang dakmen sa Sugbo malinawon ra ning pipila na lang kaadlaw ang piniliay sa Lunes, Mayo 9, 2022 bisan pa man nga ang asawa ni Barandog nga naangol kandidato isip first nominee sa STL party list. Tungod ana, atoan na nang gitang-tang gyud ang angle sa politics, no? Atong gitutukan ron nga ang kari nga maong hitabo tungod sa iyahang tungod sa panrabaho ni Lieutenant Colonel Barandog being an active member of the PNP. Sigun ni Makatangay nga sa pagkakaroon dili sila mo rekomendar sa Commission on Elections kon COMELEC nga ipaubos sa election watchlist areas ang tibok sud sa Sugbo tungod lang sa maong insidente. Muduso sila progress report ngadto sa Directorate for Investigation and Detective Management sa Campo Crame labot sa kalambuan silang investigasyon sanglit gihulat kini sa PNP chief. Yes, that's correct. We will not be recommending to the COMELEC that i-undertaan election hotspot or be in that election watch list. So we will be submitting our formal report tomorrow to higher headquarters. Giangkon sa kapulisan nga sa duha ka adlaw nga nagpalain sila sa ilang investigasyon, wala sila makatumbok kung unsay motibo sa pagpamanhig o kinsa usab ang mga responsable. Tungod ni ilang gipangsubay ang mga gipangmontar nga mga CCTV camera duol sa dapit nga nahitabuan apan nagsagmuyo sila sa dihang ilang nasuta nga kadaghanan sa mga CCTV camera dili mo function o display lang kini diha sa karsada. Dugang ni Makatangay nga ang gihimo karon sa mga investigador nga sakop sa SITG mao ang pag-backtrack sa giagian sa magtiayon kung diin sila gikan. Right now, kung wa man may klaro nga motibo pa kung anong nahitabo ni. So agto gyud ta manukad sa mismo nga hitabo. No, we're exploiting all footages taken from functioning CCTVs which of course we discovered yesterday nga frustrating kayo na yung mga CCTVs visibly seen but are not functioning. Adunay dashcam ang sakinan sa biktima nga gitan-aw na sa SITG. Din aduna sila nakita nga naay mga sakinan nga nakasunod nga posibleng aduna sab kini mga kamera nga maklaro ang hulagway sa mga suspitsado. Gituan sa kapulisan nga gawa sa usa ka motor sa riding in tandem ang nagsunod sa magtiayon dunay daghan kini nga mga kaubanan nga naara sa palibot isip mga backup nga mao karon ang susihon sa SITG. Magtagbo pagbalik ang mga sakop sa SITG Barandog aron mosusi sa mga ebidensya nga ilang nakuha nga mausab ang tukion kung makakuha na usab sila gagiya sa investigasyon. Arnoldo Samante, CCT News. Padayon pa nga giobserbahan sa mga mananambal si Police Lieutenant Colonel Chuck Barandog human nga naoperahan na kagahapon aron kwaon ang bala nga naa sa iyang lawas. Doon na pay laing bala nga nalubong sa iyang tiyan sa police official o gikatakdag operahan kini sa mosunod nga adlaw. Matud ni Police Lieutenant Colonel Maria Teresa Makatangay nga unconscious paghihapon si Barandog o adunay daghang mga makina nga gitaod sa lawas niini, lakip na ang ventilator alang sa pagginhawa. Iyang gitug-an nga wa na sa danger zone nga gipahimutang ang biktima apan nanaa na lang kini gihapon sa intensive care unit. Samtang ang iyang asawa nga si Ibon gikatakda usab nga operahan aron makuha ang bala sa iyang likod nga giingong gihulagway sa mga doktor nga obserbahanan pa usab sanglit duol man sa spinal cord ang bala nga miungot sa iyang lawas. Kumani pahibaw sa anghel kang Maria, nagikahimutan siya sa Ginoo o siya magmabdos sa anak sa Diyos. Wa siya makatingog o napuro siya sa kadlok ng kabalaka. Ang kalibong mo'y naghari diya siya una-una. Ngano, mingon man ang anghel, nagikahimutan siya sa Ginoo. Ngakon siya, magmabdos, magatubang man siya ug dakong kawawan kay kaslunon man siya kang Jose. Hinuon, kini mga pulong ang gawas sa iyang baba
sulugon ako sa Ginoo. Betamo unta kanako ang imong gisulti. Iyang gidawat ang maong tahas nga mahimong inahan ni Jesus. Ang atong manunubos, ang bugtong anak sa amahan nga mo'y binuwas kanatong tanan gikan sa sala. Nasayod si Maria na sa iyang pagdawat ini dili siya pasagdan sa Ginoo. Ang iyang pagsalig ug pagtuo sa Ginoo mo'y tinugdanan sa iyang kusog, kalam ug paglaom. Mga igsoon, kini ang atong lamdag karong adlaw. Mao kadtong naglangkob sa atong mga balita sa Saire 47 sa nga ni Danica Caballes, ako si Dennis Tabar. Hangtod ugma dinhi gyapon sa inyong paboritong tulumanon, Saire 47.